Pipila ka mga lugar sa Davao City ang posibleng mawad-an og aga sa tubig sugod sa Huwebes, February 8. Busa na nawagan ang Davao City Water District sa ilang mga konsumante nga magpundo na daan og tubig ilabi na katong anaa sa mga lugar nga giserbisyuhan sa bulk water supply project. Ani ang report ni Argil Relator. Sa gipaabot nga taas nga panahon nga pag-ulan sugod sa Huwebes, February 8, nagpahimangno na daan ang DCWD ngadto sa ilang mga konsumante nga magpondo og tubig ilabi na kadtong ginaserbisyuhan sa bulk water supply project. Sanglit posible ang hinay ngadto na sa walay supply sa tubig. Posibleng maapektuhan ang mga lugar ang ginaserbisyuhan sa Dumoy, Riverside, Tugbok, Kalinan, Kabantian ug Panakan water supply systems. Ang gilaumang sa gunson nga pag-ulan base sa advisory sa Pag-asa mo resulta matud pa sa temporaryong paghunong sa distribusyon sa bulk water supply project tungod sa high turbidity sa Tamugan River nga mao'y tinubdan sa tubig. Moingon man kag turbidity, natural man na siya na karakteristik sa sapa na pag kusog ang ulan, musaka ang iyahang paglubog. But dili po ni siya ingon na kanang in prolonged duration. Depende ra pud na kung sa gunson ang pag-ulan. Hinoon, wala matud pa'y angay nga ikabalaka ang mga konsumante. Sanglit bisan dili pa makabalik og paandar ang bulk water supply project. Magpabiling full blast ang operasyon sa ilang groundwater sources aron padayon nga makasupply og tubig. Kato lang, kung medyo madugay ang duration bago mubaba ang turbidity level up to the acceptable limits, katong mga nasa elevated location and nasa endpoint sa atong distribution network, sila tong posible na makasinati og low water pressure to no water. Kini agig pagsigurosab sa kalidad sa tubig nga masupply sa DCWD ngadto sa mga konsumante isip kabahin sa water safety protocol. Lauma na matud pa ang samang advisory ug galing dunay makita nga pipila ka adlaw nga pagdaot sa panahon. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.